Unsa kay buhato ninyo, inig uli nimo sa inyong balay dili na ikaw ang tag-iya. Tungod kay gibaligya na ni sa imong partner. Asawa ba ka o kapuyo? Unya ang mas nakaparat pa kay may kuyog ni og laing binuhat nga mas tiguang pero pensyonado. Oh, sakit sa akong kabahin. Sa akong asikasin pero ako lang gidawat. Akong balay gibaligya sa akong asawa. Nga ko kabalo. Ngano yang gibaligya. Kay tungod wala ko nakapuyo kay tungod sa COVID. Karon napuyo na ko diri sa karsada. Okay. Ang imong asawa asa naman karon? Las Laguna. Okay. Doon na nailain, gipulihan kag lain. Oh, Okay, pila edad sa gipuli niya nimo? Pila edad? Gipulihan mo sa ka. sinta sa sinta 3 Kano pa lang kanya gipulihan? mga usa ka na kabuhan. Okay ra na ako. Balan sakitan ko. Pero ang ako lang balay sakitan ko kay yang ibaligya nagbot-bot sa siya. Kay kanang balaya ang taga Mercy na. Pero basin og ingnan siya atong lalaki nga ibaligya. Wa ko kabalo sad kay ako naninda ko og tubig. Pindus ko. Basta po trabaho atong lalaki nga iyahang giipon-ipon ron. Langat to. Pensionado. Oh. So, Ya ako am ko'y pensyon. Ang ako alang pulihan ako. pero sakit sa imong kabahin nga Oh, gipulihan sakit siya. sa akong kabahin. Sa akong asikasin pero ako lang gidawat. Napasaylo pa nimo siya. Nakita mi pero kasado naman ko sila sa born again. Kasado man kamo Dili. sa ipon-ipon. So, pila ka mo kung anak? Kuanda. Karang labor partner namin. Ya, pila ka mo kung anak? Upat na namatay mo sa Pero ikaw, unsa man, kanang gilugpag yun unta ni may mga asawa. So na, tungod sa COVID, murag nagkabuwag mo. Agay. Dito no, sakit yun tinuod ang iyang kasinatian sa kinabuhi. Apan sakto siya, mas sakit mawagtangan og balay kaysa babae nga dili ikabilin og balay. Alang sa dugang pang mga video ug mga sugilanon, subscribe lang sa kuang YouTube channel o follow sa akong Facebook page, Alan Domingo. Daghang salamat mga higala. Good day kanatong tanan.